Grabing kalipay sa usa ka production worker, human nakadawat na og bayad sa kompanya isip iyang retirement pay. Kahinumduman, midangop sa Brigada Action Center si Nicanor Cabocos Rama, lumad nga taga Ocaña, Carcar City, nga kasamtangang nanimuyo sa Lower Sampaguita, Barangay Banilad, Mandawi City. Nagtrabaho kaniadto isip production worker sa kompanya og lansang nga nagbase sa dakbayan sa Mandawi. Sud sa 23 ka tuig ni retire na kini. Human nasayod ang kompanya nga si Rama midangop sa Brigada Action Center. Gumikan kay wala makadawat sa retirement pay ug nanawag sab ang Brigada Action Center personnel sa maong kompanya. Wala magdugay, gibayaran dayon sa kompanya si Rama. Hinungdan nga nagpasalamat karon si Rama sa Brigada Action Center. Salamat sa lugagan. Tumanan ko sa lugagan. Tumanan ko sa klamo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.